na nakasud ang ICC sa Pilipinas tungod nini nibahad si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga iyang pamusilon ang ICC kung ugaling dakpon siya dito sa Davao City. Kini human nga nakadawat siya og intel report si former President Duterte nga dakpon siya sa ICC tungod sa iyang war on drugs kaniadto ubos sa iyang administrasyon nga daghan ang mga drug personalities ang nangamatay o giingong dunay plano usab nga bungkagon o wagtangon ang Task Force Davao nga gituohang mga private army ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga kabombo. Matod pa sa kanhi Presidente nga dili siya padakop nga buhi sa ICC. Og andam siya makigsinukliay og bala kung panalitan dakpo na siya sa ICC. Gitataw ni Duterte nga wala siya nangayo og tabang ni Presidente Bongbong Marcos og dili sad siya mangayo og tabang tungod kay kaya ra niya nga sulbaron ang iyang giatubang karon nga problema. Siya ray bahala usab sa iyang kaugalingon. Matod pa ni Duterte nga walay jurisdiction ang ICC ngadto kaniya hinungdan nga di gid siya padakop. Subay nini ang Marcos administration nagkanayon nga nagsugod na ang preliminary investigation sa war on drugs batok ni Duterte. Human nga nakasold sa Pilipinas ang mga sakop sa ICC aron maghimo og investigasyon sa war on drugs. Gani si DOJ Secretary Boyeng Rimulya nagkanayon nga okay raman og mag-imbestigar ang taga ICC diri sa Pilipinas basta wala lang sila gihimo usab nga illegal. Nasayran nga ubos sa Duterte administration mga kabombo. Sukad pag 2016 hangtod pag 2022 libuan ka mga drug personalities ang nangamatay lakip na nini ang mga drug protector, mga drug lord o mga drug pusher. Kay mao man ni ang kanang programa plataporma ni Duterte. Wag tangon ang illegal nga drugas, wag tangon ang shabu sa Pilipinas. O niya hisaad siya kanato nga 3 to 6 months wa nay shabu. Wag tangon ang krimen, wag tangon ang shabu. Karindot siya plataporma apan wala ma-realize, wala matuman iyang saad. Murag ako na palantawan ingon ani putong saad ni Bongbong Marcos